Kaning kanta ba? Ano ko'y tuyo ba? Kanong anak si mama ba? Kanong mangutang daw si mama ba? Bawal utang. Bawal utang. Anak, si mama, pwede lang utang daw diri daw. Bawal. Grabe, pagka, uy. Kana lang ba o? Kana lang ako tinapa ba? Bawal lagi utang. Sa'yo pa kayo. Sayo. Ngaram na sa'yo di ay. It doesn't matter bisan pagkadlaon ko mangutang. Basta importante dira. Makautang ko. Bayat na nabitaw na bitaw. Nga na ba kay gutom kayo. Sa'yo sa buntag pa ko'y kaon. Bahala ka dira. Di ko magpautang. Noon sa ano di maka magpautang sa kuha nga mubayad mangyapon ko. Ubayad. Taas naman ganang listahan ni mo diri makaibayad-bayad. Grabe pagka. Uy mubayad bitaw tag na ko'y kwarta. Matimingan lang jud. Kiwa ko'y kwarta. Muna makautang ko sa imo ha. Strikta. Magay patang ko drabo. Pahawa diri kay manirado nako. Atay. May trabahoan niya eh. Pahawa na. Grabe. Gutom ba kayo? Tay, pamahaw, kita ipautang. Kamay. Asa man mga chika diri pre ningaw magkaayo. Bitaw pre no. Asa man ta makakitaan ni chika pre? Layo na jud itong natuan pre ba. Pero wa jud tay chika nga nakitaan diri. Bitaw pre no murag ganina ra man ta nagsigig binaktas diri pre. Wa man jud tay nakitang chika pre. Hasag bilang pre kay basin ini abot na to sa unahan baktas-baktas na to makakita tag ka ng chika dito pre. Para pre baktas-baktas na pre. Rasa. Ayo pagwalag paglaom pre makakita lagi tarog chicks pre unsa man na. Mura man tag karon pa pre. Pre, nakakita ka sa kung nakitaan pre? Asa man na pre? Wala kakita pre. Kawalo pa ng chika pre. Yeah. Wala magkaroon pa nga wa kakita. Wala man gud pre. Sus, unsaon po nimo pagkakita pre? Oh, tanggala po na imong gisuot-suot pre. Kawalop man din ang chika pre. Ay kabala ka kay atong atuon. Ha, tara sige pre, atong atuon. Ini sis, okay ra ni? Posting lang dira assist kay panagsara ni. Pang change profile lang nimo. Post lang sis kay ako na bahala sis. Sis. Go. Ini sis, okay ra? Fight sila sis, fight sila. Ini sis. Kana. Mag change profile na jud. Kinsa mo? Kisa man ni sila mga tawhana ni sis. Kaila ka ani nila? Na, karon pa jud kita na nila sis. O kailan na nila oy? Striktaha po ani nila pre oy. Ay wala mo gud ma'am, na-attract mo gud si mong kagwapa. Hoy. Mga dalit mo diri ay ka mga kambras yung duha. Wala mo gud ma'am, na-attract mo gud si mong kauban. Mo gani, gwapahan man gud kay mi anang bayhana gud. Ay dili. Kamaskwaan yung mga naw. Panghawa mo diri ah. Daot among adlaw ninyo. Grabe ka striktaha po dato niya pre. Mao jud pre, murag pre. Katong bayuta to mura jud astang gwapaha. Uy, siya pa ni react. Istriktaha po di mo sis, oy. Kasi may dili mag-instrikta ato sis nga. Awal mo itong mga dagway ato. Grabe ka mga squaa. Uy, grabe po di mo sis, oy. Ay, badyan! Nga nga sitwasyon pre. Tawagan na to si pare. Si paring Mr. Lim. Atay, asa na puta ni maka. Pangitaan ni kanunon, perti nang gutumaw, patay kaon. Ay, tama jud kay ka pre. Si Mr. Lim jud atong pag-asa para makadula atong chika. Ay, siyempre pre, wala chika nga mo balibad kang Mr. Lim. Basta si pare na. Oh, unsa pa magdugayan nimo? Tawagin na. Unsa magdugay-dugay pa ka? Ay. Unsay pulos ana imong cellphone kun di ka mo tawag dayon? Bagay na nawag ba? Isa ni. Hello? Oy, pre. Oh, hello. Hello, pre. Unsa man kitsa man ni? Si James ni pre. James? Unsa ra boy tuyo nimo? Grabe sukuan mo pre, pamina sa pre ba? Unsa? Kabalo ko pre, nga malipay ka na kung isulti sa imo ha. Unsa man di ay na? Unsa man ka? Anhi karon diri sa dagat kay naami chika nga among nakita. Chika? Mao lagi ni ron. Unsa di ka pre basi nakalimot ka ba? Nga basta pag-abot gani sa chika gani pre. Kabalo na ka na Pasko ana. Sure ka pre? Dili ka ni? Walo puti nga nagpiti-piti. Unsa di ay mo pre? Damayo na sa kuninyo ana ba no? Gamiton na sad ninyo niya akong kagwapo ba aron lang makakuan mo ng chika. Pansariling interest man na ninyo pre. Ay kog damayan na inyong kabuang. Kilaw gitsa no pre. Kabalo ka nga ikaw ra mo pag-asa abot sa mga ngani. Isa may ingon niya pre. Paasa do sa mga chika pre.
Unsa man taon na siya pre, mura magkaroon pa. Grabe jud yung mga tawanan ni ba, di jud kasabot ba. Damayon jud ko na nila jud. Gamiton jud nila akong pagkagwapo para sa ilang sariling interes. Ay, kabalo na ko pre. Ingna na lang pre nga daghag pagkaon diri. Para mo anhi. Tama, de pre, no? Sige, sige. Hello, pre. Unsa naman pod? Di ba giingnan ka nga pas nakuha ng chika, di lagi ko magchika-chika. Paminaw sa pre, ay sa ko pangunahi. Anhi karon diri pre. Kay naay mong paborito. Daghan kay diri pagkaon. Sige pre, wadto ko dira. Let's go. Puti kamay. Dagan do pagkaon dito sa dagat. Insured na akong pamahawan ni Ron. Anhi dyan turon pre. Unsa basta pagkaon na gay pre. Matik. Katupa. Maong naggadako rang lawas ato pre. Kay kaon. Basta asang kaon. Tuag yun pre. Kaya po na to ni pare pre, oy. Lagi pre murag pila naman ta ka oras sa paabot diri pre. Matay po, di na ni maayo ba? Lagi pre. Ay. Wa nagpalibang atong istoryahan pre. Asa man pre? Para si pare oh. Kanon bahaw, aw, libre sabaw, aw, aw. Murag mao na jud ning lugar ang ginaingon nila pare ba. Puti kamay basta hamalunon gani one call away ra ni. Wa lagi oh. Tuara lagi sila pare oh. Pre! Know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Hey! Puti kamay good shit oh. Ayo, sige. Tama jud ko pre ba. Sa namo katawagan nimo basta pagkaon jud wa jud ka absent murag sa pila na to ka simanang sabay ba. Wa man jud ka absent sa kaon ba. Unsa mo mo magwakaila sa kuwa pre? Ibo yamal gud ni. Aw. Unsa Kita man man ta gud, mo pre. libaan mo sa kuwa ba? Asa naman to niyang gipangingon sa kuwa bi nga kaon nun. Wara pre oh. Asa man anak? Wara ba? Oo. Wala pre oy. Wala di pagkaon pre ba? May pa pre, duulo na to dito para mas makita nimo. Tara daw. Tara na sis, murag wala na to kasunod sila sa ato adri. Padayon sa tutorial. Gali pre, rumapsa pa to na to. Sa di ay. Ano natin tong profile pic nimo. Go, sis! Post. O sige ka na sis. Pak. Pak, anak sis. Pak! Super June! Pak! Pak! O na nga pagkaon na mong giingon si Mua pre. Di ba lami? Alay sarap mo diri pre. Alay sa mo ba? Wala, klaro. Sa may problema na, kawalag pa na sika. Ito, piti kayo. Turupog ka. Piti lagi pero giingnan man tamo ba nga wa ko hilig ana. Abi pa man akong tarong mo. Gigamit ra ninyo akong pagkagwapo. Glara mo eh. Lakaw na ko. Unsa kay problema ato niya, sis? Stricto kaayo. Lagi, kalit naman nila ka. Bet pa naman unta siya. Oh my God. Way ayo ni mga tawhanan ni. Mulan di ko ganahan na nila ba. Way klaro nga pagka-amigo. Tarong banta ko ng utana tapos ngatuon ako. Di ko ganahan ng mga tao nga kusog kay manggamit. Way ayo nga batasan na. Gamiton pa akong pagkagwapo para lang silang sariling interes. Para magsika-sika lang. It's a big no na sa kuha. One K? Let's go. Galaw gits na apa. Dapat surtiya. Pinaapag yan. Puti ka may surtiya. Dito na. Puti ka may naapa. Puti ka may purki. Waga po na sayang kung pag-adto diri adi ay. Naapag yun. Puti ka may. 5K. Uy. Naapa oh. Naapa. Oh no. Niko bitre jud siya sa akong paong. 7K tanan. Puti ka. Puti ka may pagkaon. Oops. Imo ni pagkaon, ma'am? Oh, ako ana. Pwede na ako nagkaonon, ma'am. Gutom, mugod kayo nga.
Sa po, grabe, kapahan yung madam eh. Pwede na, taon na. Pwede na nimo kaonon, pero pag humalingat sa taon, ako na sila kanyang kaonon. Ikaw kung kaunon naman, ane. Buti ka may, kuha kita, may problema na. Pwede naman ka ni kaunon. Sige, kaonon. Buti ka may problema. Kaunon naman diya. Grabe, saslihan ako ngayon. Sabi na ko, bagyo na ko yung. Paano ko na naman? Sige, kaonon. Put down. Nya karon kay human naman. Sugdan na. Buti ka may. Tara!